Sa miyagi na itong paghisgot sa katapusang bahin, ingon ko nga ang Basic Ecclesial Communities or BEC mao ang katumanan sa pangandoy sa simbahan, tibok simbahan sa Pilipinas nga makabot ang kahiusahan, ang pag-apil sa tanang mga tao o ang pagpadayon sa misyon sa pagsangyaw sa mayong balita. Kining maong Basic Ecclesial Community struktura ni nga himuon diha unta sa mga parokya. Dinisugbo daghan na kitay BEC pero ako masayod yun kung unsa nay kahimtang sa atong mga basic ecclesial communities. Pero kining mga communities pundok ni siya sa mga pamilya. So ang banay maoy maingon tang punga mga parte o elemento sa usa ka basic ecclesial community, sa usa ka kasilinganan nga nahiusa sa pulong sa Eucharistia o nahiusa sa ilang kura paroko. Apan nasayod ang tanan nga walay banay nga mahimo o mapundar kung walay relasyon ang usa ka lalaki o usa ka babae nga magkahiusa diha sa gugma nga way paglubad, gugma nga nanukad sa usa ka panaad nga magkahiusa sa kaayo ug kalisod, no? Sa kaharuhay o sa kalisdanan hangtod nga ang kamatayon magabulag kanina. Mao ni ang kaminyoon. Ang kaminyoon mao ang dugukan, mao ang pundasyon sa usa ka pamilya. Ang usa ka pamilya mao ang pundasyon, dugukan sa usa ka basic ecclesial communities. Ug ang simbahan dinhi sa Pilipinas nasayod na nga mahimo ni siyang matuod nga simbahan. Gyud nga simbahan. Kung ang mga tao, mga sakop niini nagpuyo sa usa ka katilingbanon, usa ka kahiusahan, ug nahiusa sa usa ka misyon diha sa kasilinganan nga mahitabo sa basic ecclesial communities. Diha sa panaghiusa sa magtiayon, matukod ang usa ka banay. Ug gani mahibaw-an o masinati sa usa ka tawo kung unsa ang otoridad, unsa ang seguridad, unsa ang panag-ambitay nga mo'y sukaranan sa dignidad, kagawasan, o sa atong pag-inigsunay, isip mga tao. Kaya diha sa banay, una na itong makatunan, nga doon ay labaw na to, ang atong mga ginikanan, atong mama o papa. Nga doon na tayo tumanon, nga doon na tayo sundo. Unya, diha sab sa banay, no? Kay bauta nga doon na siya kalig-on, dili ni madali-dali, kay doon na may amahan o ginahan, nga nagkamiliway, nga nagkahiusa. Unya, diha usab sa simbahan, sa banay, pamilya, nakatuna na to, unsa ang pagpaambit kay dunay mama ug papa, dunay magtiayon nga nagkahigugmaay, nga nagambitay sa gugma, nga gipaambit nila sa usag-usa ug gipaambit nila ngadto sa ilang mga anak. Mao na the first experience of freedom diha gyud sa banay. Tungod sa inahan o sa amahan. First experience of security. First experience of fraternity. Kini mga nindot ng mga butang diha sa banay. Apan ang banay adunay duha maingon natong haligi nga mao'y pundasyon, mao'y galig-on ug kini ang kaminyoon. Subok kay palandungon karon nga daghan kaayo mga puwersa nga buot muguba nining maong kaminyoon. Daghang lain-laing mga
gahom nga buot mo gunob niining maong panaghiusa nga maoy tuburan sa banay, ang banay maoy dugukan sa katilingban o sa simbahan. Kaning pag legalize pananglitan ining diborsyo sa way hinungdan, pwede ra gyud nga bungkagon ang kaminyo tungod sa mga usa o lain nga pamaagi. Kining panghuna-huna nga di na manganak. Kaya ang anak problema. Huwag ikapaka. Kining sitwasyon nga dili ko maingon nga sayop apan subo nga palandungon nga daghang mga kaminyoon nga nahitabo sa usa ka lalaki o usa ka babae nga lain-lain yun og tradisyon, lain-lain og kultura. Dili tungod kay nagkahigugmaay o naghianay din sila apan tungod sa kalisod. Unya, kini gitawag ron nga same-sex marriage. Maunsa ka ang kaminyoon kung kining tanan maunay atong subayon. Isip katawan, isip kapiling. Maunsa ka ang atong banay. O pwede rang bungkagon ang kaminyoon anytime. Maunsa, kini nakita ani. Sa daghang mga kabatanunan karon nga maoy produkto sa panagmungkag. Nya lain pa gyud. Wa magdiborsyo pero nag-separate tungod sa kumadlon. Napugos og langyaw ang inahan, amahan, manrabaho sa gawas aron lagi matabangan, mapakaon ang mga anak makapa-eskwela. Pero subo nga sitwasyon nga nindot kayog tinguha apan pag-uli ang ilang relasyon sa iyang asawa o sa iyang bana mo'y nagubak ug ang mga anak mao'y nagkatibulaan. Apan sa tinud-anay doon na pa'y nindot kayo. Kana siya nahitabo na, subo nga palandungon. Pero di ta magwao paglaong kay daghan kaayong mga magtiayon karon nga muhimo og mga saad nga bisan pa sa mga pagsuway nga ilang mahiaguman sa daghan nga mga kalisdanan nagpailob, nagpaabot, nagpinasayloay ug midawat sa usag-usa. Sa uban tingaling dapit apan dinhi sa ato sa nasod naa pa ang kabililhon sa mga tao nga buot magminyo. Naa pagyapon ang pagdawat nga kining kaminyoon gasa sa Ginoo, sakramento kini ug labaw sa tanan adunay bili sa kinabuhi sa banay, kinabuhi sa katilimban, kinabuhi sa simbahan. Mubitaw na sa giingon ko sa miagi na kung pagpaambit niya, naagihapon ta, magtapok gihapon ta sa kalipay ug sa kalisod, sa kahamugaway, no? O sa kapait. Tungod kay nituo man ta kung unsa kabililhon ang kaminyoon nga maoy sukaranan sa atong banay, sa atong kinabuhing katilingbanon. Timan unsa ang gihiusa sa Dios, Dios ra ang makabungkag niini ang kaminyoon. Manghinaot ta nga ang tanang mga minyo, mag-asawa, dinhi sa ato sa nasod, makabaton yung kaligon o desisyon na magpabilin na usahang tod sa kahangturan. Bisan pa man sa daghang mga pagsuhay nga ilang giatubang. Manalangin unta kanato ang Ginoo na nagasa kanato sa grasya sa pagtuo aron ikapaambit sa uban.